Hello ka pamalandong, my name is Alex Lim ug welcome sa atong pamalandong karon. Nakaagi na ba ka sa Kauswagan Puntod Bridge sa may Cagayan de Oro? Igsuon kung dili ka taga Cagayan de Oro, ang kining maong tulay mao kini nagkonekta sa Barangay Puntod ug sa Barangay Kauswagan. Diin lusot ni ngadto sa diversion road nga mugawas ka sa Upol, Misamis Oriental. Tungod kay diversion road igsuon, dinhi matag adlaw nagpunsisok, nagdasok ang mga dagko o gagmayng sakyanan. Tungod sa usa ka rason, adunay porsyon diha sa may barangay Kauswagan paingon sa maong tulay nga hangtod karon wala pa mahuman og construct, meaning gitrabaho pa igsuon. Ug usa ka adlaw samtang nagdrive ko, nagdidto mi tanggong sa maong tulay. Og akong nakita ang ubang mga driver nga tingali gigutom nat ngali kay hapit naman to alas 12 ug ang uban tingali nawad-an sa pasensya, nag counterflow sila, meaning tuwa sila sa pikas lane ni agi, ug ang nahitabo natabo nila ang sa pikas lane nga mga sakyanan. So ang uban tingali igsuon dunay adlaw nga nadakpan sa mga traffic enforcer. Ang uban siguro wala, pero doon na siguro higayon nga dunay nag-counterflow nga nagdugang na hinuon sa problema, nagdugang sa traffic because nagtagbo naman sila noon sa unahan. Now nganong kani akong gi-share igsoon? Tungod kay ingon ani kita sa atong kinabuhi. Nagaghigayon nga nakita na nato nga kaning maong butang nga atong pagabuhaton dili mao, dili sakto apan atong ginabuhat tungod kay mao ni ang atong gusto, tungod kay nagtuo ta nga malipay ta sa pagbuhat sa maong butang. Sama ni mga driver nga nag-counterflow, kabalo naman sila nga posible nga malakpan sila. Kabalo na sila nga posible makadugang sila sa traffic. Apan ilang gi-risk, ang ilang kaugalingon nga mo counterflow tungod sa gusto silang magdali, tungod sa ilang gusto. Maigsoon, may one big message ani nga pamalandong is diha sa atong kinabuhi. Adunay usa ka butang nga ako na pamalandugan while nagdrive ko atong gabi atong adlaw. Unsa man ni? Mo ni siya igsuon. Buhata ang sakto og ayaw ang imong gusto. Nagaghigayon sa atong kinabuhi nganong niabot ang mga problema tungod kay gibuhat nato unsay atong gusto. Wala tagaw-nahuna kung kini sakto ba. But I believe igsoon higala kung kita ato lang hunahunahon timbang-timbangon pag-ayo ang matag desisyon sa atong kinabuhi, kung mabuhat nato ang sakto ug dili lang atong gusto, tingali adunay mga problema nga pwede natong malikayan. Adunay sitwasyon sa atong kinabuhi nga pwede natong likayan. Maigsoon, osbo nako, buhata ang sakto, ayaw ang imong gusto. Kay diha sa imong gusto, diha magsugod ang atong mga problema. Sama sa atong relasyon sa Ginoo. I believe dagang higayon nga dunay mga butang nga nakita nato nga sayop. Nakita nato nga dili maayo, pero atong gibuhat tungod kay ganahan ta, tungod kay nalipay ta. Nga di nakita unta nato nga dili mahimuot ang Ginoo sa maong butang. Igsoon, osbon ko, buhata ang sakto, ayaw ang imong gusto. Daghang salamat sa pagsunod ning maong video. Kita-kita ta sunod na kong video pohon, igsoon. Kung wala pa ka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe Brother Alex Lim or follow my Facebook page, Brother Alex Lim gihapon. Dinhi na ako kutob. Salamat kaayo. Once again, salamat kaayo. God bless you, brothers and sisters in Christ.